Hello mga ka-ideya! Palihog kog like sa mong FB page ug subscribe sa mong YouTube channel para sa mga dugang na mga videos. Daghang salamat! Nasayod ba ka sa mga responsibilidad ug sa sweldo sa usa ka senador? Ang mga senador kay adunay 6 ka tuig para mo serbisyo. Ang kasagarang sweldo sa usa ka senador kay susama sa sweldo sa mga kongresista nga naa sa salary grade 31 nga nagkantidad og 273 ngadto sa 312,000 kada bulan sa tuig 2022. Ang sweldo sa Senate President kamoy pangulo sa mga senador kay naa sa salary grade 32 nga mokabat sa 353 ngadto sa 374,000 matag bulan sa tuig 2022. Ang usa ka senador kay kinahanglang 35 anyos pataas ug nakapuyo na sa Pilipinas labing menos 2 ka tuig sa dili pang eleksyon. 24 ka mga senador ang naglangkob sa Senado diin 12 niini ang pulihan matag 3 ka tuig. Ang Senado kauban ng House of Representatives maglangkob sa Kongreso sa Pilipinas. Ang Kongreso mao ang gitawag nga legislative branch sa Pilipinas diin gihimo ang mga nasudnong balaod ug resolusyon. Ang balaod kay naglangkob sa tibuok nasod, unya ang resolusyon naglangkob lamang sa prinsipyo ug sentimento sulod sa Senado. Isip senador, ang Senado adunay responsibilidad sa pagkonsiderar sa kaayuhan ug interes sa tibuok nasod sa pagpahimo ug pagpasa sa mga balaod. Ikaw, aduna ba kay ideya na gusto nimo i-flex para sa senador na bet nimo? Imong ideya, i-flex na! Kaya tanang kapag-uhan kay nagsugod sa usa ka ideya. Bisita ang ideaph.com.